Day, pwede ta tanah nyo, Day. Asa nila lapit lang di Jiboyong? Ano to ya? Dito lang dito. Nara dia, layo pa ila. Nari dire unahan sila, hindi ha unahan. Nagbulang yung diri ya. Salamat kay Day ha. Nga, kon nga. Karon pa mo kung nakasuroy ko nga rin, Day, kon. Okay, salamat kay Day ha. Sige. Ata sa po, Day. Sige. Okay, salamat. Ano sa Boy pang Stevie. na kuha naman sila no, bungkag man sila no. Bitaw wala sa balita nila gulo. Yung anak ko kita nag-upload og salida sila. Sa kay kuha ano diferensya nga. Sayang nga man to. Sayang gay. Wala gi palibak dai na lagi si Erning. Oo. Nay dali sari. May kay niya ka. Ari sa lingkod sa Ni alay ko kay ngita ni ko ni Jiboyong lagi. Ang ngita ka. Nang gusto lagi nga mabalik lagi na mo akong kumunsa nila kay si Rael ba to alam mo sa Japan ko nilargan man trabaho man siya ya. Wala kay kuyog. Wala ko yung Kaya ganahan ka mambalik ka sa ako ganahan mo among bakon ko akong yung lagi siya. Okay ba siya kay sayangan naman sa nila nga di na mabakon no. sayang ikay na. Nga May pagatuon to nimo naman siya. hayron sila to dito. O dito ay. Dito sa kuan nagkuan sila dito na namin nag-shooting sila dyan Mabix TV. Kuyog siya. Ayun kay ako ang lagusan ko dito. Alam sa dito pinang magkabalik mo. Oh, sige. Para kayo magka-istorya Ay, ng taro. sus, more lang gihapon kay buhok. Oh, bay ka nga. So pagturo pa ni nga wa naman nila nga kagod naman ning ulo nako. Sus, na to ako nga balik ni mo na kay buhok no sa sinaw lang gihapon di ay. Di na lang ko magdugay kay atuon ko lagusan ko. So lang sa dito ka naghuwato nimo. Sa dito ka. Okay, para nga ako tong hiyong yun. Kay para nga bakong to na mo channel kay. Ato ka salamat kayo. Salamat kay Noy. Pwede mo inom ning kop. Oh, sige, inom na. Sige kay. Dagaraw arthritis ako. Yatos ko. Sige. Nay balik ki siya day. Balik. May noon ma. Kuan lang ko ba? Buo na balik bitaw. Isa lang. Saman. Okay na. Ready na ni Dede. Oh, ready na. Rolling. Action. Ari naman siya. Unya karon ay nagtiwasa kay Saan ba na ako pa ng bana? ala, ano ba rin asawa? Ha? Nga nagunit-gunit magpaintaw na padaplin. Isa. Ikan sa ikan. Ay di sa kan kuha na duha gid imong chicks yun nya. May naabot. Ako yung artista di ay. Itali ko mo lagi. Ang kuptisa. Mo yung artista. Guwapo kayo. Artista na. Biyaw kag artista mo na maglumod. Di, para na siya. Pagkumangkon sa lumod. Pagkumangkon sa lumod. Yang ulo murag bunlod. Ako lagi ganoy. Okay, di ko karon nimo kay. Ako gusto nga. Bangyo ko nimo usar. Ang ato bang channel ba kay dugay nang kay tuwa gid ato ma. Kana upload. Okay kag ato tong shooting ag balik. Okay katong boy pangs. Oh, boy pangs. Dinood ka ganong. Dinood ka. Salamat kay nung. Salamat kay nung. Sugod ka nung. Salamat kay Dong. Salamat kayo. Ang minamahal ko.